Ada na. Ka. Mga ko naman kunandara kay. Hay, Gamito na ho. saan lagi? Oh, gamito na sa. Saan lagi yung sa may kuan na nimo? Ako iplito. Saan na nimo? Sa palito nimo? Ito nga sa pangutan na gamito na nangayo ko mo. Imo ko 100 oy. Yung mo ko kunandara. Saan may sweldo nag-atay ng mutanan na. Ako mag-atay ng mutanan. Ipang bayad tanan sa utang nimo kay pala utang ka kadyo. Imo to gikuhaan na. Ay kuwang raman. Imo jud to gikuhaan. Bawo na ko. Plito to. Dai, imo jud to gikuhaan. Ay kuwang man. Kuwang kuno. Kuwang lagi magtuman mo ka. Tuman ka. Ita pernah ita narbaho ita no mayo. Ang anak dun na kay kuwangan na. Diyan mo tanawar gud sa ano to. Apa? Mamo lagi gayam ka gulo. Ito no. Mamo lagi. Ita ni mo eh. Tuman na ba? Sa.